Mahimuot lang ko ani mga bae karon. Sige mong papansin sa ako. Bisag dili na ko mo reply sa mga text ug mga tawag, sige gapon mo papansin. Naunsa naman mo karon, mga girls? Wa ba mo naguna-huna? Wa mo naguna-huna nga wala ko nakaangay sa inyo? Wala ba nyo na imagine nga dili mo bagay sa ako, ha? Ha? Ay mo si papansin. Sige mong papansin sa ako. Bisag wa na muna ako gibali-bali, kay igo ra muna ako duwaan. Dili ta match. Ang akong kagwapo dili bagay sa inyo. Bisag makahikap mo sa akong naong, dili mo kahikap. Ha? Dili mo makakuan sa akong mga labi, sa akong mga lips. Bisag igo ra muna ako pahikapon, dili mo kahikap. Kay wala mo'y angay para sa ako. Ha? Dili tabagay. Layo ra kayo mo. Ug usa pa, wala ko kaangay sa inyo. Busa ay mo si papansin. Ayaw mo si papansin, ha? Sige ra mo pag-text, sige ra mo panawag. Disturbo kaayo mo. Hasol kaayo mo sa mga buluhaton ako. Na ako'y mga shooting, na ako'y mga pictorial. Disturbo kaayo mo. Ang akong manager nasuko na. Kaya nga nung naisig panawag sa cellphone. Kay tungod ani mga bae nga sig papansin, bisag dili na nako pansinon. Ay mo papansin be, ay mo papansin, ha? Kay wa ko kaangay sa inyo, wa ko kaangay sa inyo, please lang.